Hello mga ka-listeners, maayong gabi sa tanan. So di ako sa kuan, gikan pa ko ning simba mga ka-listeners. Di ako sa simbahan, no. Yan. Nya karon mga ka-listeners kay wala pa man tay drama, no. Wala pa man ako masubay tanan ang uban episode sa drama unta nga akong ipuli basta hain ng langit nya. Daghan pa kay kulang sa maong episode mga ka-listeners, no. Muna nga kuan lang taghuwat sa laning drama nga akong i-upload karon, no. Ato sang ibalik tong drama nga kuan ayay mapriso ko, no. Kay daghang ni request, no, nga ibalik. Muna nga mga ka-listeners, no, una salamat nato na kay para nagay po'y drama ba, no, samtang ga magpaabot mo sa kuan sa ipulihay kay layo pa kayo tinuod mga ka-listeners, no. Layo pa gyud, no. Ga-video na lang siguro kay pang intro ra ba. Di lang na patason ni kay para kuan kay so ulaw po kay mag-vlog lagi. Di na ako tasaon akong vlog kay ulaw po ni mag-istorya ko kuan nay mga daghang tao ba, ha. Kasagaran at pero mas kakahuyan. Mga ka-listeners, no, nga paminaw sa lang mo sa drama nga kuan ayay mapriso ka so di na ta maglangan mga ka-listeners, no, kay aron kuan masugdan na ninyo paminaw nya naghuman ani ang kuan pod isunod nato ang ma-reveal sa kagabion, no. Timing sa kagabi mo, no, pero iuna sa nato ning ayay mapriso ko, no. Okay, di na ta maglangan mga ka-listeners, paminawan ninyo ang unang episodes, unang part sa ayay mapriso ka, no. So paminawa. Tay Pakul, gusto ko mag-nurse. Muna kong pangandoy. Don't worry. Ayaw ka, Gol. Basta ako'y musaan, promise gina. I will walk the talk. Sige in English tay, uy, way klaro. Ako po, tay. Gusto kong mag-engineer. Maning kamot ko mga anak. Ang adlaw himuod akong gabi, ug ang gabi himuod akong adlaw. Huh? Siguro ka? Magkamao ka? Magkamao ko mo subay sa dan nga maayo, sir. Apat mo palitok ako kung padong sa impyerno. Ayaw, Kul. Bata ka o, Kul. Ayaw, Kul pa. Ayaw ka balaga. Ako'y bahala. Kul, uy. Ipasok ko na. Bata palagi ko, Kul. Ayay, mapriso ko. Ayay, mapriso ko! Unsa man ang mga paghitabo nga naglimi ni ining makalingaw o makatandog sa inyong balatian. Ayay, mapriso ko! Sugilanon nga sinuwat o gubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ginhawa Delfin Espares. Musical scoring, Randy Nacorda Tayad. Audio editor, Jeffrey Gabonada. Soundman, Aldwin Nacorda. Dalit ka nato sa RMN Drama. Ayay, mapriso ko! Paniting atong sugilanon. Ayay, mapriso ko! Palit na mo. Namian ka ay tamis. Magpanilap mo. Mangga. Orange. Ice cream. Palit na mo. Ikaw! Hoy! Iyay, mga standby. Palit na mo. Ikaw ba? Ay, bali mo palingi og tao do. Mura ka magajerjer na. Palit na mo, Dodong. Palit mo. Unsa na?
Mangga, orange, polistam is nya doon na pa'y gusto ka na ay popsicle. Mura nagmanskin ni kayo, di. Sama na, Brad. Mukhaan mo, mga Brad, mukhaan mo. Tamis mo ka na? Tamis ko, no? Tilawan ninyo. Tilawan ta. Siguro, tilawin ninyo. Siguro ka magparinap ka mo nini. Kana, uyons ako, uyons. Kana, Tilawan na to, tamis pa. Kana, tilawin ninyo. Aslo mo lagi na. Way, inundan. Pili mo mga prutas, we. Imo manggihuwad ang ako mga prutas dong. Tunob-tunoban. Atong ludan, mape. Imo magkita ka ng ako mga prutas dong. Ludan, Nga naman tao na inyo magilabtan tao. Matod mo, tamis. Unya, aslo mo di ay. Inyo maning itunog-tunog pa ni tao. Nalata manipunito ko lang ni. Punit pagbalik ko. Ganong ipunit pa mananin mo do, ha? Lakan si mangkog dili na ko ni ibaligya. Mahalin pa nila. Mahalin pa ni. Palit na mo. Fruit salad. Fruit salad sa kabuwang mo. Sige. O saman, Okay, videohe ko. Saksi mo, ha? Papriso mo. Tunto! May mga konsensya. Ilang itong tunuban ng ako mga prutas. May gani kay hudda. Pero siguro, ang kansin ko nini. Lison masad, makikaway ko nila. Mas may patingali analang ko diha sa tindahan nilang maita. Palit na mo. Fruit salad. Fruit salad. Fruit salad. Pakoy! Naano sa kana? Ngano man, Maita? Ngano? Naikay paminawon, uy. Ngano man? Nga samtang maglakaw-lakaw ka, mag-utna-utna ka. Muragit ka kilamian. Am-am lang niya sa kung kaugalingon, Maita. Unsa? O saan? Hey, tanawa na akong tinday. Tanawa akong tindaw. Tanawa. Uy, nasa man na? Nangapisat man lagi ng uban. Mao lagi. Nangapisat. Oo, nangapisat lagi. Dito sa eskina ba? Dito may mga batanon, mga nagainom naman tingali ito sila. Ila ko isangpit, ipaduol ko nila. Tural, miduol sa ko, kaya maligyag ko, ni gusuroy ko. Abi na ko mo palit sa akong mga mangga o gingon man sa akong orange niya, doon na pa'y popsicle. Huh? Unya, unsa may nahitabo? Nitilaw lang sila, unya. Huwag sila mauyon. Mato pa nila, giasluman ko no sila. Aslum ko no nga akong baligya nga prutas. Asa man na imong fruit salad? Ako na lang kaya maaman ang kagalingon. Gingon na lang ko anak nga fruit salad kay nagsagol naman na. Pila man kabuok ang nga pusa. Ubay-ubay taon, may ta, ubay-ubay. Isumog na sa barangay. Mag-anad na sila. Ay na lang may tao, ano lang, gubot na kayo. Basi pagdumtan pa niya ko nila. Bati na kayo. Unya naara ba akong trabaho? Sige na ba kong suroy na akos dan? Ang pagsuroy sa mga tinda. Pero may kung sayo na kung at nga nila, di ba? Ayok pala, biyog hago, uy. Buntag. Mga prutas ang imo ibaligya. Inig kagabi, maninda ka lang gihapon. Una giningon, ningkamot ang kukuto sa kumay mo, Maita. Para yun sa akong mga anak. Patabangan ng imong mga anak, uy. Dako naman na sila. Mag-high school na gud na sila. Hapit na mo graduate sa high school. Oo, ang guwang na gani. Naman gani, first year college na mga ganina. Ako lang nag-apply dito sa scholarship program. Ningkamot ko, sultihan ka, Maita. Ningkamot ko, kay sa dihan, nagtinga itong akong asawa ba. Nugon, dito na ako ngayong taon. Kinahanglan nga ako yung tubangan ng mga anak, din ako pasagdan. Kinahanglan nga magbinuutan ako aron makatiwas sa ilang pagtuon ng mga bata. Unya, di lang nimo patabangon ng imong duha ka anak? Murag dili ang tingali, Maita, kay para nako kinahanglan nga ang panahon nila ilang igahin sa ilang pagtuon. Focus ba sa ilang pagtuon ba? Unya,
mabuktot sa trabaho, anak. Way kaso. Mamuni katungdanan sa kamahan. Basta para lang sa akong mga anak. Ang akong makita, pahinuod na ko kanila. Ay, si Pakol. Bitaw Mayta, sutiya na ka, palain ta. Hmm? Sa akong mga mata, dili ka gwapa. Pero sa akong kasing-kasing, ikaw ang reyna. Ginhawa, Delphine. Bitaw Mayta, honest ba? Ay nalang, Pakol. Kago niya kasi mong asawa. Kung iya man kung kagon, siya rin ka nga mabalik nga doon ay dagang chikinini. Unsa? Hanggaw snaong ni mo, uy. Lagi, honest ba? Kapila na ba ka na biyudo, Pakol? Lah, mataan na mga ka, nakatuwa na tao na eh. Ay, kakas ko ni mong babae di ay. O sa manang imo? May sima. Yaks. Baya ka ni mo taon may tangita magkagsimaan. O sa may namatyan sa una ni mong asawa, ha? Hindi pa to na ako mga asawa, mga live-in raman to. Nyon sa may namatyan? Kaog butiti. Unsa? Unyang ikaduha? Unsa may namatyan? Ang kaong gyapog butiti. Unsa? Ugang ikatulo? Patay lang gyapon. Butiti sa hinungdan? Dili butiti. Unsa may namatyan? Di man sa mo kaog butiti, gimartilyo lang na kung patay. Karaan. Kada kadango ka na. Ba't di ha, uy? Bitaw, may panguntahan ako nimo. Unsa man? Sa may in English, mahal kita. I love you. Palihog lang mo na naon pa na ako. Dawatod man ako ang imong kugma. Hanggaw. Unsa man ni sudan, uy? Munggos lalaki ni. Manoy! Manoy Al! Oh, Noy! ano ka? Saksaba ba ni mo? Manoy, asa nang sudan? Munggos naman ni uy. Asa na yung humba? Duharam to kahiwa. Kuwarong ganin ako. Unsa? Anong gihurot man ni mo? Huwag ang guto man. Lograpi, hawad siya ko ni mo pinli. Sabi ko, ka na munggos, oh. Uy, di ko, uy. Huwag pa des tatay? Wapaniabot, ay. Manoy, pangutang lang sa dito sa ilang kuan, be. Asa? Kauko ba? Ha? Kuhay ko gumba dito. Uy, ikaw lang dito, ay. Mawagan, uso. Manoy, sad, uy. Asos. Sige na ba? Oh, alas, tatay, ay. Tay! Ano? Tay, Nganan? si Manoy ay, wag niyo ko pinli gumba, gihurot. Kuha mo ganin ako. Nusa ka, artisan ni mo. Ikaw no arte ka doon na. Kaon lago di ako na may munggos, oh. Ikaw lang kaon na ng munggus. Sige. Ayaw mo paglalis. Sige, di alam mo na mo. Magpalit ko. Ayaw mo paglalis, ha? Hindi doon na. Dali na. Diyan ang humba. Yes! Salamat, tatay! Gutom na ko yung kutoy. Dali na. Kaon na. Andam na pagkaon. Thank you. Ikaw, day, tay. Sige, magdungan ta. Okay. Tay, what is soft drinks? Ay, tubig lang una-una taday. Ay, balitog soft drinks, toy. Kuhaan, kining. Manoy! Manoy Al! Hello, si Tuyo. Palit sa soft drinks, Manoy B. Oh, ikaw yung palit niya. Ikaw yung minom. Ikaw palitin to. Grabe ang Manoy. Di pa sugo. Bisa kadiyot na kayo ba? Kasama pa ni Moy. Ay, maglalis. Ako na lay palit. Pakol. Nagbalik-balik man ka. Humani mong palit og usa ka hiwang humba. Unsa naman say palito nimo? Ang buhangan na ako mga tiil. Dito naman ako nabalik. Kay gusto magkakita ni mo. Di ay? Ay, palit ako soft drinks, we. Inom ako nga next doon na. Inom sa soft drinks. Nangitag soft drinks. Usara di ay? Ikaw di ay? Ay, usara, oy. Tubig na ako imnon. Humba. Usara sad kahiwa. Soft drinks, usara sad. Tagsa lang. Para na sa kong anak. O niya mo sudan di ayon sa man? Ay,
okay ra kayo putpot. Humbati na. Unsa? Ilahom ba imo putput? Way kaso, Mayta. Basta makakita na ko nimo, busog na ako. Unsa? Bitaw, honest ba? Mao ganit tinuod, Mayta. Tinuod ka? Ay, tinuod lagi. Ay nalang taan na pakul. Nga naman ko na, be. Kay matod pa sa uban. Maayo pa kuno ang joke kay murag tinuod. Kaysa sa tinuod, pero joke ready ay. Oh, mao ba? O lagi. May palagi ang joke kay murag tinuod. Kaysa tinuod, pero joke ready ay. Uy, kung mao ka na, basti lang ibuga na ko nimo, Mayta. Pero joke ra. Sabat da pakul oy. Gi-apply ba yan niya dayon? So, birada na yun kay basig mabahaw na niya. Lakaw na oy. Gipabot na kas pinangga ni mong mga anak. Bitaw. Sige. Aris ako, Mayta. Nagpaabot ang akong anak nga si Duna kay mo na itong soft drink. Lakaw na. Sige, ato na ko. Pero, ay kabala ka, ha? Lakaw na ko. Ayaw tabuni, ha? Balik ko na ako. Ako lang tabunan oy. Langawon niya. Pagkabuang. Sige. Okay na, Mayta. Sige, aris ako, ha? Ay, pakul. Bisag ingon ka ni anak, no? Pero, saludo yun ko sa imong pagpaningkamot. Para sa imong mga anak. Bahalag puwad ra ang sudan. Basta lamian lang ang sudan sa iyang mga anak. Nagdagandagan taon. Uy, ito na. Wa pa nimo bayan sa tatay pakul sa soft drinks. Gisulor man na nimo. Di man maayo mo inom og soft drink si tatay Manoy. Kay basin og diabetisan siya. Storya. Na lang yung hangul ka. Ikaw may hangol. Oy. Hindi na mo paglalis, oy. Tungod na ng soft drinks. Hindi na maayo. Lalis mo na. Di makalagot mo guntay. Wa pa niya tagi gud. Bisag kuwang ra. Gusto na lagi. Igo na. Ha? Di mo sa kumuinom og soft drinks dong. Ha? Tubig ra ako. Ay, mingo na ka na tay. Kay, wa mo yung ka niya tagi. Ay, husto na lagi. Gamay ng butanga. Hangyo lang ako ninyo. Bisag, ingon taan ni ka pobre pero maningkamot ko kutos mahimo para sa maayon niyong uma. Ha? Mo-graduate naman ko sa senior high, tay. May unta og maka-avail ko sa scholarship. Oh! Maningkamot ko. Parehas ba ni Manoy Alba nga naka-avail sa scholarship? Sagdi lang nak. Pabaga ko sa naong nga maka-avail gyud ka. Basta ang importante nga ang imong grado, ha? Imong grado. Tay, tan-awa lang niya, tay. Wa ko'y line of 7. Giro ha. Ano di gyud ka, Manoy? Kontrabito gyud kaayo ka nako. Tay, kanara ba si Dona tay? Dona na crush. Ha? Mo ba? Hala, pataka pala ka, Manoy, uy. Kaya wa day. Sabad ay, pataka lang kang tabi. Na di ay. Ay, wag yung ko magpataka tay. Ay, tong tuo, tay. Kay, nakita na ako na sila. Kada break time yun, mag-uban na sila ito sa kantin. Aha. Grabe ha, sa di mo manulti, Manoy, uy. Oo, kanina tinuod. Ay, kita mo rito sa sa Aris. Ikaw, sobra na kay ka, Manoy, ha? Sobra na kay ka, ha? Aris. Aha. Katong, kaila ko na ba ta? Kailan yan tay? Kaila ko na. Manoy, uy, over sa kaayo. Okay, ikaw na Ubil muna. to. Ikaw na muna. Gusto na muna, Al. Doon na. Ikaw na muna. Oy, doon na. Hangyo lang ako, ha? Ayaw na. Asa na mo ko ng uyab-uyab ko. Luinon totoy, ni tuwa di kang Manoy Aldi, ay. Doon na. Ha? Matinungod ba no dili? Ay nga ko lang pahimang no. Ha? Serious lang unahin taon sa imong pag-eskwela. Anugon kayo, day. Clarix, tay. Uy, syempre, tay. Promise. Salamat kayo kuningon, anak. Ha? Kana noos Manoy Al, ay. Ay. Ni Baos. Nga naman si Manoy ni Moal. Doon na nagisikit-sikitan. Yay. Si Lisa. Tinood, Doal? Pataka mo na. Ikaw doon na, pataka lang nga doon na hap. Ala, Ikaw na, tay, pataka ko ikaw na, tay. ko. Tinuod to na akong gisulti, tay. Wako na makak ni mo, tay. Dungal, Tay, tinood na. Unsa man? Gitorjak na nimo. tay pakul. Ala, inang tatay. Imo mang tudluan si Manoy Al, ana, uy. Oy, dili inday do na. Dili. Kini nga kung prangka-prangka, pag-sulti prangka ni. Pero, dong, kunwa ba gani, ayaw lang itapadasa, ha? Tiwas imong pag-eskwela, dong. Ayaw sa danang uyab-uyab. Kay mabahin mag imong una-una, anak. Waro ba yun, tay? Tay, sultihan ka tay, ha? Oh. Kung mabot ka na yung panahon nga ako, may ibog yung babae, tay, di ko magpili, eh. Oh, mao ba? Oo, di ko magpili, eh.
Sa, basta mahimo na kong profesional. Basta mahimo na kong engineer. Maglaway lang yan ang mga babae na ko, tay. Sa pagtuon ni mos mga babae do nga mingon kang maglaway. Irumbuang nga maglaway na sila. Maglaway na sila nako. Ilabi na ka ng mga batignaw. Ang bugiro ni mo manulti, bagyo, hangin kaayo. Di mo na hambog doon na. Ang mga batignaw, scotch na lang, no? Di na sila kapasar na ko. Yok. Dong, may istorya ata magini. Saan tayo? Kailan ta magtihik-tihik, istorya naman. Kung saan magini gusto ni mos babae dong, Al? Ako gusto sa babae, tay. Di mo ko magpili. Ang importante lang, guwapag may kwarta. Awaragid mo dagstorya, di ko na siya magpili. Pero ang importante ko no, gwapa og may kwarta. Ang busyiso ba ni mo, ambisyoso kikawi. Ay, walang masamas pangarap. So, bada mo na yun. Correct na dong. Dahil dong, sakto ba na? Pero, dong, pili yun ang babae dong, nga maayog batasan. Kanang dunay good manners and right conduct, GMRC. Karaan lang tatay, Karaan na, pero nahatag na butaan sa karon dili na, ang mga bata na rin magbuot sa mga ginikanan. Kalain ni mo tatay, uy. Tay, para na ako, tay. Pilion gina ko na kanang kuwantay, kanang guwapa, tay. Ang imo pilion, gwapa, dili ang batasan. Tay, Batasan man mo, importante para na ko. tay, mausab na ang batasan. Mausab na ang batasan, pero ang dagoy, kung bati nagnaong, sa batiyan naging tay. Hindi na mausab, tay. Wala no, Dili kung mo usab, makapagsalita, wagas na wagas. Grabe manulti ha. Oo nga no, dili nga yan. Ayaw pala bighangin di mano mapadpad nagid mi diring tatay. Bida, ano gunin nagway, yaw, mamunit na batignaw? Yucks, filler, GGSS. Tanawa. Magtapal gwapong- ming tatay, no? Kinsay gwapo na mo. Ha? Mas gwapo ko, di ba? Tinood ka na, anak. Tinood na. Pero kung magkuyog tanduhan, anak, ako'y sitsitan sa mga chicks. Kita mo naman, oy. Kita mo na. Si tatay mo isisitas mga babae. Lagi panghambog, tay. Mas gwapo pa magkunay mo, tay. Di ba? Anak, ako lagi. Siguro ko. Ako'y sitsitan sa mga babae kung magkuyog ta. Niyabaw ka ba? Di ka mangutanang anong sitsitan ko. Nga sila. Ako'y sitsitan sa mga babae. Muduol pa na nako. May ipangutana na. Gusto si punta na? Mangutanang kisa iyong pangan. Dahil mga Excel number. Correct. Nakadungog ka doon, ha? Ha? Kining imong maguwang, artista sa datingan, eh. Yucks, ew. Sakto na rong ilakaw. Alas 7 na sa gabi. Mato na ko sa among suki. Tay, asa ka, tay? Dong. Mato na ko sa suki rong. Ninda ko balot dong. Ano nga, ngayon, magong kwarta ni mo ugmatay. Ay, kwartan sad. Pilagi kinahanglan mo dong. Ay, mga 500 lang, god. 500. 500. Sige. Paningkamutan ako. Dili ki paningkamutan ni mo, tay. Kailangan nga makahatag yung ka nakuha na ugma. Kaya para maka-appeal ko sa exam. Mao ba? Para di ay na nga maka-appeal ka sa inyong exam dong? Ay, kabala ka. Knowledge ko lang. Usa? Pagklaro na, tay. Ay, o lagi, paninguhaon ako nga katagan ti ka sa 500 nga imong gipangayo na ko og mas muntag. Klaro? Salamat, tay. Baitong yol. Lugar lang, lugar. Tongyol, litio. Amat niya. Daog sa ko, ha? Dali ko. Diya sa may dakong pusti. Muli ko diya, anak mo ko muli ko diya. Aron shortcut lang. Paingon sa ilang tansyong nga mao'y mag-supply na mo og balot. Muli ko na ko. May taong mechanics akong kwelyo sa jacket. Tulis eh. Hatag ang imong kwarta. Kung dili, mamatay ka. Unsa? Ihatag imong kwarta. Dali. Kung katawam ka. Malasan yung tulisan na ka. Manulis ka sa taong may kwarta? Nabuang! Ipagawa si mong kwarta!
You are not allowed. Saksi mo, ha? Mapriso ka. Agoy. Ditulis ka, Pakol! Uy, Pakol, tulis ka! Gitulis ko. Tabagi ko niyo. Di una ikang tulis sa imong amigo nga si Intoy. Unsa? Si Intoy na nulis di mo. Ang kabuangan ni Mintoy. Ikaw rin, iunay ko ni mo? Ang gawa gini mo eh. May galing kay. Nakailala kong mga tao. Ugwapa ba? Wala. Ha, giposil ko nila. Oh, gitabangan ka na. Mao na resulta sa mga tao nga manulis. Ay, Ngano gitulis mo ko nimo? tiyo-tiyo ko nga ko eh. Nah, kada kong nimalas nimo nga hipatyan ka tungod sa imong tiyaw nako, no? Unsa? Kuno patay pa ka, ha? Ha? Kuno ako kay mo pagkuglakang di mayo nimo. Tudas ka. Pagka di malasan nimo, no? Pero, buang nga tinuod pa, no? Mapatyan sa ka. Oh, nga naman. Gitulis ka. Ngunya? Unya, di mo ihatag imong kwarta. O, patay ka. Oh. Oh, alam niya. Maghilak masan ang manulis nako, Baytoy. Naman. Unsa may ihatag nako? Unya, kay pusilo naman ka. Dunggabon ka. Ngayon, saan naman lang? Oh, samot yan di malas. Kaya nga naman, makriminal siya, mapriso pa, tungod lang sa tao nga way kwarta. Ay, tanaw eh, tanaw. Mga doon na ta. Kuhaon na to ang atong tindang balot. Oh, sige, tana. Manira na lang ko sa tindahan, uy. Hapit na alas 11 sa tungang gabi eh. Oh. May nag-ut nga na sad ay. Palit na mo. Daan pa ko. Si Pakol cute. Maita. May gabi daw eh. Adlaw gabi eh, sige ka lang paninda. Di na pala yun ang oras. Anugon ang oras, Maita? Anugon kayo? Kanimo, Pakol. Baway sad, uy. Karong alas 12 tong gabi, pahuay na sad. Na, nasubrahan naman sad ka, uy. Ma-overfatigue na ka, anay. Apa yun. Ubay patigod. Saan man, manarado na ka? Manira na ko. Mingaw naman sad good. Wa ni customers. Curfew ng mga batanon ron. Ba? Maita, napa kay pandesal ya? Di pa. Palitan ko usa lang kabugbi. Nya, na itubig. Naa. Sige, palihog gabi, pandesal lang. Sige. Panihapon panini mo? Ay, timo-timo lang god. Timo-timo lang. Usa lang ka pandesal ba? Usa ka pandesal, itimo nimo? Kaon, uy. Di pa may sudan diri. Naiinununan nga bakasi. Gusto ka? Pilang takos? 50 pesos. 50 pesos? Napay dagang sabaw? Di pa. Sabaw lang ako eh. Sapa ka di Pakol, uy. Ito, sabaw lang ako. Gamay pa taon kay kukalino eh. Ngayon ba itong akong anak nga si Kuan, kanang Al, itong anak ng laki ba? Ngayon 500 para ugma, para exam niya ba? Gamiton man niya sa eskwelahan. Unya, sabaw na lay sudan nimo. Buhi na tanang eh. Sabaw lang, parisag pandesal, daog na. Pakol. Nenang bakasi. Uy, saglang na gini mo rin kunod. Niya may matuloni ka. Uy, loko-loko biyan eh. Uy, ako lang ipakapin nagsabaw. Niya pila man eh. Wa ni bayad, uy. Pakapin na sa sabaw. Ug na nasay kanon nga mais. Niya pila man sa ding mais. Donation ra na. Ay lang nagbayri. Uy, maikog ta, uy. Ay kaikog, uy. Habhaba na diha. Apil imong dila. Badiha, oy. Baya, no? Busog gitingali ko. Sige na, oy. Kaon na diha. Okay. Ali, diri sa sud. Ay, diri na lang ko eh. Barog lang ko diri. Mahadlo ka diri sa sud? Likay lang ko diri sa sud. Nga naman? Tingali matintal ka. Kita rarbang duha. Ay, pagkahanggaw, gid nimo, Pakol. Kaayon man lang matintal ko, ah. Ha? Unsa? Nga naman. Kahit tanaw na ko nimo, no, Pakol. Mabasa naman lang ng imog maligo, uy. Unya, maubo ka lang madagma. Maita. Uy, si Bay Pakol. Namiya lang ay.
Saon pa? Guro mo lang iya. Bay Pakul! Bida ni Moy. Miyak mo lang ka. Ay, nabiyan bitaw tika. Nga ang masado ka. Magkuyog ta. Buwag kita gagyanan. Magpunpun da ita. Dugay, mahurot atong tinda. Nga, hurot lagi mo. Kuha, kanang akong tanaw dia, mga napo lang kabok na nabilin dia. Gabi ha. Ang mao lagi. Dali ako. Oh, ay, nay. Dali Yan pa daw ang sumaita na to, day. Uy, Toy? Napaday ka? Ay, Toy, kaon niya. Nga, unsa sudan? Kuan. Inunoonan ka ba kasi ba intoy? Uy, kalami ana. Direo, kinamot lang. Ay, day plastic, uy. Aron way kas og tubig. Plastic na lang mo. Way kutsarahay. Oo, kana lang. Manoy, wa pa na ulis tatay Pakul? Papay, ano man? O, wa lang. Nangutana lang ko. Kay mangayo ko kwarta para ugma. Pinaway pangayunin mo. Mangayo ko niya og 500. Gamito na ko para sa eskwelahan. Uy, ako'y nakaw na ha. Nangayo sa di ay ka? Oo, ngayo. Nga, pasalig to sa tatay nga, iya kong hatagan ugma. Unya ako, wa na lang. Ang sunod lang imo. Di mahimo, uy. Tunga ta. Usa? Matay bay Pakul. Tanaw na ko ba? Kung ka si Mayta ba? Tinudunan ni mo? Nagtuo ko. Sugot na ni mo. Oh, paano ka mo? Bahintoy. Matay pa ng mga tao niya. Bahintoy. Di lang ta magkabusar. Maya na ba kayo na nako si Mayta? Karon lang, sa baro kong tayo kung ipangayon niya. Sa bawo sa bakasi. Nga, kipagkapinan magunod. Nga, punan pag mais ng kanon. Bitaw, no? Maikog punta. Abi pa lang niya. Pampahimuslan nun ta sa higayon, di ba? Sakto kayo. Malam gila. Uy, daplita. Ni sakinan nga. Ni kunong, daplita. Dapit. Ni hunong. Pinakalit kapag hunong. Murag, naay manawag. Yay. Tanaw to. Naog, kinsa ka niya. Bay, naay may gawas. Tag-as ang buhok. Nag-sleeveless lang. Dagko kay mga bukton. Dugdo kay dughan. Ug ang bukton, puros may patik. Ay, niduol na to. Ay, kuyawan ko. Yay. Tingalig unsa. Bunguton pa. Bagsi kay now. Dool lang siya. Dool na lang. Ay, agay. Tagpila ang balo. Unsay ato iyans? Ay, kuyawan man lang ko eh. Abi na ko birdugo. Ay, birde man nagdugo. Baydoy, naglaon ka? Agay. Gusto kang bukantikas imong agtang? Imo kong gibugal-bugalan? Uy. Pwes, lungagan ko ng imong agtang. Yo, sir. Swerte ka lang nga tunay ni Pugong. Kunwa pa, patay kang buangag ka. Tiyor mo ito nga ako, sir. Tiyor mo ito. So taon na, kung kinsay imong tiawan, ha? Sabot ka. Sir, ayaw taon, sir, uy. Gibugal-bugalan ko. Ayaw lang taon na daginuta, sir. Mandindahay rin taon na silag balot. Mawang gani hunong ko. Kay mukaon ko sa iyang tindang balot sa ilang tinda, pero gibugal-bugalan ko. Ay, mauna diha. Pataka na maghamagod. Di piliun ang tao. Huwag lang. Sorry lang kayo. Di na mausab. Imo ning mga kaila? Oo, sir. Kinsay pangan ini niya? Ako si Florentino Justo. Unsay apelyido nimo? Justo. Florentino Justo. O ikaw,
Kinsay pangani mo. Ako'y gitudlo ni mo, sir. Ay, ikaw. Ah, Ikaw mo'y akong giatubang. Kinsay pangani mo. Pakol, sir. Pakol. Pakol. Apelyido. Kuwan, sir, kini... Siya, mao si... Florentino Justo, sir. Justo. Og ikaw, Pakol. Apelido, di makulang. Sir, imo kong giliabang. Sir, nga naman taon na, sir. Uy, ayaw taon, sir. pulos man day ni bugal-bugalon. Wa man ko magbugal-bugal mo, sir. Asa ko napita nagbugal-bugal mo, sir. Seryoso man kumitubag nimo sa imo mga pangutana. Klaro kayo nga inyo kong gibugal-bugalan. Siya mausi. Florentino Justo. Florentino Justo. Og ikaw? Pakol di makulang. Klaro kayo. Gibugal-bugalan ko. Siya husto. Ikaw? Di makulang? Sir, tinud-anay bitaw na, sir. Nga, mo na ilang apelyado. Bisag tanawon pa nimo silang voters ID, sir. Mao ginay ilang mga apelyado, sir. Bitaw. Tinuod na, sir. Tanawan na yung among ID, sir. Sa among pagka, ballot vendor. Ako pakita nimo, Kay gisiuhan man mi sa among barangay, sa among pagka ballot vendor. Ako ID, lawa. Sir. Taro kayo, Florentino Justo. Natuod. Naalagi, sir. Og ikaw? Ni asad, sir. Ni asad. Tanawa. Pakol di makulang, di ba? Tuod. Pakol di makulang. Mauna diya, sir. Siguro alam pong taon, ang tao nga imong liaban, sir, ha? Suko ka? Wa, sir. Wa. Maita. Video himi. Saksi ko. Mapriso ka. Agoy. Sige. Videohi ko. Dili ba? Bukon ko ning imong cellphone. Sir. Sir. Mukhaon makakagbalot. Mukhaon ko. Nakailan naman ka na mo, sir. Ako sa Florentino Justo. O akong amigo. Pakol di makulang. Awa. O ikaw, sir. Nagpailan naman mo. Ikaw may bang kapailan na mo? Kisa yung pangani mo, sir? Poldo. Unsa yung plido niyo, Polds? Si Poldo. Si plido niyo. Poldo, ha? Unsa? Poldo. Si mo plido. Kompleto. Ay, plido. Kompleto rin mong pangalan ba? O plido ba? Unsa may mong kompleto? Poldo. Sakto. Ay, bugal-bugalan ko. Pariente naman na ito, sir. Buanga. Pariente na ituod mo. Ikaw, Florentino Justo. Gaw! Og si Sir Poldo, sakto. Mag-agaw mo. Bitaw, sir. Murag kita rin yung pamilya. Agaw! Unswa? Palitan ko sa kong balot, sir. Ada gambling ako. Ang kang bay Pakol, napo naman na. Kanang imo. Kuan, sir, kanang... Pila kabuok ang nahabili. Mga 25 pa ni kabuk, Sir Poldo. Gaw! Unsay gaw? Samtang kay. Magagaw mo ta. Ako ang pilido Justo, yang imo sakto. Magagaw kita gaw! Tunto. Paliton ko ng tanan ninyong balot. 35 tanan. Lamat gaw. Ay, may noon. Uy, nga pakyawon ni mong ilang baligya, sir. Para makapaway na silag sa'yo. Yun na. Kaysa tingani mo? Ako, sir? Yes, ikaw. Maitha. Maitha maluluyon. Maita maluloy. Maluloy, na. Sir? Unya, kaluyan ka kunimo. Kun higugmaon ti ka. Hala? Buang nga gudan ni. Gaw! Sa ato ba, Sir Poldo? Naigog ba kang Maita? Ngano? Imposible ba? Ikaw nga usa ka. Unsa? Usa ka. Tiwasa. Abi na ko og kalang lalaki imong lawas. O babae ang imong kasing-kasing. Dublikarane. Hala, uy. Gaw! Sir, uy, di man ko anang dublikara, sir, uy. Anak ka sa usaray kara? Pero way karats? Ngilngiga rin mo, Sir Poldo, no? Ang imong gugma, way break, way cambio. Diretso. Unsay dugayan? Lahi ko Pakol.
Kung ako'y maibog, sulti dayon na. Baya, no? Pero marag, dili man ta katalo, Sir Poldo, uy. Kung musugot ka nako, padak-an ko kining imong tindahan. Ay. Og dunay supply sa mga produkto. Ay. Kada buwan, worth 20,000 pesos. Oh. Ako pa'y mo bayad sa kurintig tubig. Unsa? Unya. Unsa man Mayta? Sugot ka? Alan, no? Oy, kakamaayo na ana, Unya, unsa man, Sir Poldo? Pila ka buwan ang imong kuwan ba, imong offer? Depende. Iyay. Basta magbinutan. Lifetime. Pero og magbinuang. Putol ang kontrata. Unsa man Mayta? Deal or no deal? No deal, Sir Poldo. Limited offer ni, ha? Pag-limit lagi mo, sir. Way nahangol. Oh, unsa? Dana sir, amo lang nasod sa silupin ang tinda na mong balot, sir, dana sir. Dala. Pilatanan. Ito nang hinampak nila ko eh. Pero sigurado ra? Pero may na lang kay nasantan ako. Ugwa pa, basin og patay na kakaroon ba Indoy? Buha nga bitaw. Ugwa pa, patay kay. Nakdaon ko nga, naigo siyang pagsukmagod. Buha ko kabantay. Kuyawan ko. Ay. Diretsyo ba siya tiyon siyang armas? Tumonggil si mong agtang? Leksyon na ninyo. Dili mo diretso og bugal-bugal. Pasiaws mga tao nga dili ninyo sinati. Maikin samsi magtuo nga. Ingon adto ang iyang pagkatao. Pag naog, mas kulado kayo. May patik mas bukton. Nya, tagas kay buhok. Nya, bunguton pag yun. Nya, bagsik pag ignaong. Pero pag duol, tagpilang balot. Samtahon to eh. Tarong gatog-utok. Bagagnaw, silahis pa. Wag yun mauaw nga silahis siya. Duplikara siya. Mayta, sultihan talang ka. Kung dawaton mo ang gugma, mao na sa nang higayon na, nga hayaon ang kasing-kasing ko. Ay kablaka, bay pakol, ay kablaka. Andam ko sa pagbilar. Sa gihaya mong kasing-kasing. Sus, kung na sige trippingan ninyo ay. Tripping? Saan na ipagtuwa mo na mo, Mayta? Ha? Anya, ganun ako naman sa topic ninyo. Ay, wala. Nakapahungaw na gyud si Bay Pakol sa iyang gibati ni mo, Mayta. Sugta na! Intoy. Duna, nabili itong pultano? No, manoy, sad, uy. Kita na siya nagtuunta. Kita pa'y sukuin. Pas, katapulan na biyan ni mo eh. Nagtuon lagi ko. O sige, tatay na naman na. Ako na na-apply kung si tatay na. Mangayo man dahil kong 500 di tatay. Tay! Hi, tay! May kinauli na ka, tay. Oo nga naman. Mangayo kong 500. Ano na? Sumanoy ni mo, al mo ay nagkauna. O ay nangayo. Unya, mangayo, masap ko ni mo. Ukuan day, kining. Ako'y nakauna doon na. Ayaw na pagsamok niya. Diday ko ni mo hatagan, tay. Laina, may ubos ko ni mo. Anas pa. Doon na. Lalo di magkamusabot doon na. Ako may nakauna. Anong kayob sa man mo sa tatay Pakol? Ang, importante mo kayo na kong gamitin ugma, bi. Mangita pa ka sa tatay ugma, parayin mo. Sana mo. Ang bataan na, uy. Doon na. Isang orasan nga yung gikinahanglan. Ugma lagi, tay. Ugma. Pwede ba nga humas pa niyo to? Pwede ra, tay. Sige, alam mo paglalis niya. Mangita ako sa kwartang mo kinag. Pila to? 500? 500. Mangita ako, humas pa niyo to. Salamat, tay. Alaon na naskadlaon. Uwa pa ko mga tug. Sige ko una. Asa ko kwarta nga ikahatag na ko nga ugma
Kinahanglan na doon na. 500. Akong bitaka tao. Oo. Ay, napisa ni. 50 pesos na may soda ni. Ayoko na ako. Basig doon ay nalupitan. Ay, magiging taon. Ay, di naman ni. Oh. Ang picture taon sa kong asawa nga si Pilar. Among picture ni Pilar. Indad pa kayo siya pahiyom. Namiya magagsayo. Ako na hinauna nagsulo. Namiya tuban sa problema sa atong mga anak. Nagdali ka mangkod. Sugot ka dayon sa ding ikuha ka ni Lord. Wanda ka ni sugot. Sa tawag sa kamatayo. Tambayayong data. Supagatiman sa atong duha ka anak. Pilar, mingaw biya ko ni mo. Pero ikaw na lang ko sa kamingo. Hindi naman ka na ako mahikap. Hindi na ka makadungog na ako. Ikaw lang ko sa paghandom sa atong kakahapon. Kailan ka balaka. Kanikamutan ako. Matuman ang iyong panungkol. Kinala makahumas pagtuon. Ang atong mga anak. Makuman silang pag-eskwela. Si Along, si Duna. Bahalag magsumpaan ko. Bahalag matapangutang ko. Basta ikahatag ko lang kanila ang ilang kikinahanglan sa eskwelahan. Tabang nilang ko, Pilar. Ayaw taon ko pasagdi. Masab na ko ang ilang mga baon. Tay, asa naman pangayro ko ni mo, tay? Oh, kanina to. Niya. Niya nasad, andam ng inyong baon. Salamat, tay. Di ginamo kalimtan na yung kayo, tay. Salamat po kayo dong. Basta nga ako lang hangyo ninyo, paninguha lang yun mo. Na makatapos mo sa inyong pag-eskwela. Bahalag mo kayo kustama sa ginawa. Trabaho. Amo na nakita imong kakugi, tay. Salamat kay anak. Oh, andam na nako ang inyong pamaho. Kauna. Masa ba yung sudan na to da, tay? Pili lang nung. Tuom nagkaklase. Atong sudan. Pili lang. Unsa to, tay? Tulog ka klase ang atong sudan? Oh, day. Oh, tulog ka klase, day. Unsa man, tay? Tinawang danggit. Wow, kalami. Unsa pa, tay? Piniritong danggit. Duha na. Unyang ikatulo? Sinugbang danggit. Tatay, uy, way lain anak, tay, way karne. Ay, wala sa tay karne ron. Walang sa. Lain ang tatay. Kaya ko pagpili na doon na. Salamat ganita nga, doon na tayo kaon. Ang uban ganito, wagig kaon. Saba di man yun, pabilib sa gid ka, uy. Pero utrong mangitag lami. Bitaw, natural mo na mangita taglami. Pero sabot sa tausahay, uy. Sabot nga dito makakaon sa'yo lami, pirmi. Labi na karne. Nanala mo kabulaka, anak. Sunod na lang. Makwartahan na ta. Ha? Makwartahan na ta. Nganong makwartahan man tatay? Makadaog tas luto. Ay, naku, tay. Ano lang paglaom anak tayo nga makadaog ka? Ay siguro, eh. Sige. Pangaon na mo. Aron mang-eskwela na mo. O ako manggita sa kwarta para sa inyong pag-eskwela. Okay? Ay, naku. Kaproblema ba na ako ini? Uy, naunsa maning tubo na ako. Nagsige manig sirit ning tubig. Na, wala ko na gyud ang akong bayranan inis tubig ron. Ay. Si Pakol. Palit na mo. Niya siya. Nagut-nga-ut-nga na sa day. Unsa na po nang baligya ni mo?
lapas nga isda, Mayta. Tinaw pa kayong mata. Puwasan kayong hasang. Palit na. Paul, tabangi una ko, be. O sa, ha? Palitan na kita ka na imuhang baligya ron. Tabangi lang sa ko. O sa may ko kitabang ni mo? Uy, nagsige lagi agas ning tubo sa tubig na ako, uy. O kung pasagdan ko ni, muda ko ang akong bayranan. Kay nagsige man nag-agas. Mo ba? Sige. Tabangan tayo. Kadiyot sa... pila mo sa ipangayo ni mo sa pag-ayo ani, ha? Pila pa, Kol? Ay, change gift lang ta. Change gift. Ha? O inside change gift? Pasko naman. Change gift, ta. Okay. Exchange gift, ta. Okay. Sugot ka. Sige, change gift, ta. Ako na ka, imo na ko. Ha? Okay ka? Hanggaw ba yan ni mo, Pakul, uy? O nga naman. Parang good, uy. Pili pa nga yan ni mo ba? Kung ikaw akong paayuhon, ani. Ay, sus. Na problema ha, uy. Tabangan talang ka. Nakilabi tubo niya. Oo na. Dera ay. Di man ko kapiog, uy. Ako'y bala. Naitiplon? Unsay tiplon? Mo na gamiton aron na bugkusan ng thread sa tubo ba? Aron muhugot ni. O di na makaagas ang tubig ba? Okay? Naka? Ay, husto. Nako, ana. Okay. Palihog. Tanoda, nagsige mo din kaagas. Masirik man Maude nga nagpasa ang iganan. Imo dito yung tubo nga nagsige kaagas. O lagi, uy. Ay, kabala ka. Ayuhon tani. Naala ba kayo tinuwa sa ilang Mayta, no? Doon na. Na may display nga akong kaliro. Naglarang tingi siya. Uy, si Bay Pakul mo na. Unsa mo na yung trabaho? Napos Mayta. Nag-atang. Okay. Hugot na. Di na ni kalik. Di na ni kaya gawas. Di na kaagas ang tubig ni. Okay na. Ay, salamat in town, Pakul. Pasalamat pa ka. Di ka mabayad. Pasalamat man ka. Hanggaw ba yan ni mo, uy? Bayran ta ka, uy. Na bito ko. Ingon man ka. Change gift ka ta. Okay ka mag-change gift ta. Ako na ka. Imo na ako. Sabad diha, uy. Bayran ta ka, uy. Sakto na ba ning 500 pesos? Ala, maragto ko mas panahon da. Ha? O sa ito mas panahon ba? Nanginhangla mga nga kong anak nga si 2 na taon ng kantilara ba, 500. Kun mo, 2 taon. Malag di ko nimo bayaran basta pahiuman lang ko nimo. Okay na. Pakul ba ya? Ay, pahiyom biyasad. So, di ka mabayad, pahiyoman ka. Kapoy di mo, Pakul, uy. Sige na, uy. Dawatan na ning 500 pesos. Mayta, hulog ka ng langit. Makahatag na ko kang doon sa hindi pangayo din ako. Uy, di dawatan na. Di ka mahiyobos. Dawaton ko ni. Saba di ha, uy. Yan agad. Salamat din tao. Ako man gani na mugos ni mo. Ngalam na, ha? Nga na? Uy! Anong siya may imong kitagan na? May tata? Malagyan na huna, ginay kong sa'yo kita na. Nga naman na, ha? Ay, intoy, uy. Ikaw mong biday na. Nga naman sa ikaw man sa'yo mo dawat ko no, Aber? Dugay ka. Pasko man ron! Ha? Pasko ron! Ang mag-ako ng balibaran? Trabaho na. Ayaw, diretso o pangayo. Bitaw ba, Intoy? Gitagan ko niya 500 pesos. Yaman nagibayad sa akong pag-ayo sa koneksyon sa tubig niya nga may leaking. Mo ba? Nga, nagpabayad ka? Ay, dili lagi yung da. Pero, sa masagod, pugos lang ko dawat kayo ng ginanglan mga kong anak. Maintoy para sa iyang pag-eskwela. Mga ako ng dawaton, pabaga lang ko sa naong. Pastilan. Paulipon kag mayo ng imong mga anak, oy. Imo pa lang patrabahoon? Dagko naman sila. Ay, nako, Intoy. Dili, patrabahoon ni Pakol na yung duha ka mga anak. Kay gusto lagi siya nga mo focus na sa pag-eskwela yung duha ka mga anak. Di ka pala biyan na, oy. Maong yun. Trabaho lang ko na ako, ba, Intoy? Trabaho lang ko. O, Mayta, salamat kayo, ha?
Sige na ko magdugay. Magreliko ka sa eskwelahan nilang duna. Diyaw na ka mo, kaya ko nang ihatod ang kwarta nga akong dawat. Ika ni mo. Ay, sige, Kurt. Sirit niya, sirit lang. Saludo, gid ko anang pakul intoy, uy. Kugihan ka ayon mo. Oo, uy. Kugihan ka na. Labi na, imo ng sugton. Ikaw maghatag kadasig, di ba ipakol? Oh, intoy. Amo lamang na ko. Paspasan ako ang pagtakaw. Pero makita na ko nga kong anak. Hatag na ko ang iyang gipangayo. Uy! Iyay! Hapit man siya kasi. Usman! Magpagamatay ka! Banggaantig ka! Sorry, sir. Sorry. Ikaw kinipakul di makulang? Ikaw sa kini, bulldosak to. Hoy, kung mga mungka, ayos ka sada. Ambak dito sa tulay. Hindi ba dyan ko gusto magpagkamatay, sir? Suli na kayo. Mas may patingalig. Palitan ko ni mong isda, sir. Pawa niya! Nagkakalas topic, pawa! Sorry, sir. Padaplin ako. Shit ka! Nakabuang na. Dapat ko mapagkain. Dapat ko mag-sweet. Sa pagkilay na ko nga ikatod ako ang kwarta nga to sa kong anak na si Dura. Sige, Maita. Di na lang sa ko magdugay. Unsa naman sa itinda ni mo ron, Toy? Di ko mainda karon mag-kuimi ko karon. Sa unsa? Sa Tigbakayan. Uy, madakpan mo anak, uy. Bantay lang. Naam sa lookout. O sa lookout? Naibantay ko. Layo pa gani. Mahibaw namin nga dunay pulis nga nagpaingon. Ayaw mo anak, Toy, uy. Right, mami. Ganong anak man yun mo anang tigbakay, uy. Ganang may mga lisensyadong buwangan. Anak man yun mo anang dakpon nun. Maong say gusto ini mga tao. Gusto magiging ka ng abot-abot lang ba? Abot-abot. Labi na ka lang na fista. Lagi dia. Ang yan sa nga kanang musabot ang mga pulis ano. Pero illegal man na. Ay, ikaw ba? Anak nga. Traditional man nga kalingawan. Kanang pagka-tradisyonal, makapapas ba na sa balaod nga gidili ng tigbakay? Di man gani. Pero, sabtol sa kiyong tana ba? Maumay ginaingon nila nga, kanang maksimum tolerance ba? Hatagan og konsiderasyon kay pista man. Unsa mo kay? Usa mo na ka kanang lang makapasadya sa kalihukan pista. O man gani, pero delikado nga dakpon gyud mo. Ay, nanghid bang kuno sila? Nanghid man mananghid. Nananghid sa kanang kapitan. Sugot ang kapitan. Nangayo unta sila og kanang permit pero dili magid makahatag ang kapitan. Anya? Ang sultis kapitan, pista makaha. Sige. Pero di ko muhatag og permit. Ampo lang mo nga way mo reklamo. Kung dunay mo reklamo, manawag og pulis, rondahon gid mo. Mao gyud. Mao nga ikaw ra bay kuimi na magbantay gyud mo kay mapriso gyud mo. Oo, may tay. Uy, nalimot mo lang ko. Kaon ko Unsay sudan mo dia? Na ay manok Bisaya. Gikan gyud nas dumanhog. Uy, kana. Kana. Lami kay na. May nindot kay autong di abot. Di mailhan gyud na nga dato gyud ang nagsakay anak. Basin driver. Masinsad. Uy. Si Pulto man na. Bitaw da. Puldo ay padungan Ni atod siya magpaingon dali. Puldo ay. Hello? Hi, Pulto. Alay. Ni asa dening laing umang diri. Uy. Kisay umang Sir Pulto. Kinigod si Florentino Justo. Unsa? Ako umang
Og ikaw, sir, unsa makabakokang? Oh. Unsa? Asig maglalis na sa mo rin, ha? Moderate ra ba jud kag panion anang imong arma, Sir Poldo? Intoy, wa pa kakakita og taong gisukmag, no? Nalagpot ang Hala. Ako ka lang, nanaday na, sir. Pakita ko, sir. Oo, pakitunti ka, kini, whips! Intoy! Si Sir Poldo! Tungod sa paghuyad niya og kusog kaayo, unya, milikay ka, nasaylo siya og, hala toy, naparok ang iyang agtang sa haligi na kuyapan! Milisi! Dali, sir. Puldo, dali, sir. Gulit sa akong kamay. Sir, tabangan ka na mo, sir, dali. Intoy, Sir, ikaw mo'y nakaingon-ingon. si Sir Puldo. Wa manggag ko isa, sir. Ikaw manggod. Nganong sukmag ko ni mo, ha? Nakalikay kung sa ilo ka. Nabangga ano ka. Haligi, bangga ka haligi. Animal ka, Intoy. Sir Poldo, wa man ko isa si Intoy ni mo, sir. Kanong nilihay ka man? Ha? Intoy? Nganong nilihay ka man? Saan ko, sir? Di ka mulihay. Mabuang nga kung uhos kong lawas. Patay ko. Sir, pasensya taon, sir. Dili, sir. Atong butang nga na og ayos ang imo agtang nga nabukol. Dali, sir. Si Maita lang. Maita? Palihog ko. Sir. Tabangan ta ka. Ay, salamat. Gigawas ito si Daiduna. Niya na sa painong dali. O, ganali siya. Daiduna! Anong niyari pa magyug ka? Niyari lang ko, arong paghatod ni mo nining 500 ngay mong kinahanglang, imong gipangayon ako. Dali. Arita, dali. Ha? Nisirit man. Sundan ko lang. Nagpalayo mas siya sa gate sa eskwelahan. Ang balde, na kung gisudlas isda. Layo-layo na siya. Inday. Salamat nga. Pasante ka dali. Hindi yan ang 500, oh. Bida sa di mo tayo, uy. Nagpaduol pa chukas gate. Nga no di ay? Nagdapot ito paldi. Sulam na ako sa mga isda nga akong gisuroy. Ay, bida sa di mo tayo, uy. Ano man? Animaho kang langsi. Nagpaduol pa chukas gate. Ha? Ang 500 pa. Di araw. Sige. Aris ako. Nagdali siyang bibiya. Murag nasuko siya nga nagpaduol ko sa gate. Nagdasa ko baldi. Nanimaho ko na kong langsi. Nga gilay na ako eh. Masig na ako siya nga. Makita ko siya mga classmate. Nga. Yan tatay, nitindag isda. Nanimaho langsi. Nga eh. Sorry anak. Di na mausap. Di na. Nga eh. Hindi o. Huot akong dughanda. Salamat sa imong pag-atiman ako. Ha, Maita, salamat. Tabang lang ako ni mo, sir, kay dirira bagyot ka mapakong sa akong tindahan. Tungod ni Intoy. Mihuyad manggod kag maayos, sir. Motong, milahos ka. Nadakas imong kusog og bito kay maumod sa haligi. Naparok ang imong agtang. Pero, may nalang kinahitabo nga naparok ko. Tungod kay, naa ka, kanitabang nako. Sir Poldo? Huwag disamot ang akong pagdaig kanimo, Maita. Sir Poldo? Mau bitaw, huwag tungod sa imong pagtabang nako, na in love ko nimo.
Sir, ay, sir, di manggot ko kanahag dublikara. Mayta. Sorry lang kayo, sir, ha, pero di jud ko gusto og taong silahis. Oh, it hurts me. Sorry lang, sir. Nauna tumaha kong tindang isda. Marag, kusok ang tigbak kay dahi. Basinog si Bay Intoy mo ko'y media. Susihon ako. May kay niya ka? Nga naman. Si Takong, nangita og makatabang niya. Sa akong, makatabang sa usa. Kuhaan ka lang. Pag-imulbul ba sa bihag ba? Nasa si Ila. Siya ay tiglimpyo sa bihag. Tabang dito, kabang dito. Awa ba? O si pati kayo. Pili bayad kada manok. Gatos kada manok. O pati kayo. May na lang ni. Ito na ka manok. Ubay-ubay na nga manok ang ako nilagdihan. Ubay-ubay na. Magkasapi na taon ko. Kumbati na lang ni. Uy! Nagdidagay mo ang tao. Pulis! Ay, Jakub! Giyahat lang. Giyatot lang. Jakub ang tigbakay. Ang pulis, mura niya pa ingon ako. Ahak lang. Agoy, mapriso ko. Niyag yung paingon din niya. Okay. Ang uling, ang abo. Hilampos na ko. Unya mo sayaw ko. Dangkan ta. Pasayaw ako day. Sayaw lang sa uban. Ikaw may gusto ko. Sir? Dali. Ganun ako maana amay uban. Pasayaw ako day. Nihonong. Nitanaw siya na ako. Ano nga ako may panuuli mo? Musa'y pagtuloy mo na ako, babae? Sayaw lang sa uban. Ikaw may gusto ko. Hoy, ayaw ko kunit eh. Irog. Unsay irog. Irog, gari, jutay. Nabuang. Wala, buang ka. Bongkoy lang. Jere kong koy lang, abuchiki. Ang pagkabuang. Abuchiki. Ulit tubay magkuni mo. Bubuchikan. Jere kong lang, abuchiki. Buisit. Juita. Ada ka na. Buang ka man ka na. Ayaw, yaglakaw, sir. Ayaglakaw. Buchiki. Ato na nakabiya na ang pulis. Maaari ko na huna ko nga pamong buag na may purti na bulingas na huna ko. Isibat ang pulis. Bipakol! Bay ito'y. Usaman, wa ka nadakpan? Wa. Kabantay man ko. Nagpapuli ko. Wa ko mo ko'y may atong sultada ha. May gani kay nakaikyas ka. Ikaw, siya mong wakam dakpi. Tanawan ng dagway ko. Huwag kang kabantay. Nagkabulingit na imong naon. Akong gilamos ang abog uling. Kung nisayaw ko, nagtuang pulis nga buang gumaong misibat siya. Buang agad. Nailan na di mong pulis. Ay, kinahanglan nga akong buhato kay, kung wa pa, sikop ko. Si Patadri. Kamulta tag 30,000. Si Patadri. Si Patadri. Kadiyot lang. Akong kwaon. Kaya akong iso sa silupin. Unsam na. Plastic, iso na ko. Unsam na. Niabutan rin na po kapaas bihag. Na po kapaa. Uy, mau ba? Oo. Ako ni palatan ibaligya. Hali na ni. Bisag baligya pa rin 70 pesos ang hiwa kumbati na. Negosyo lang yapon? Natural. Negosyo. Iawat na lang ba? O yakin sa may pulto ni mo? Ako ning ibaligya kang Mayta. Oh, mayo kay naghisgot ng Mayta na. Nga naman si Mayta? Dintos puldo. Ha? Buldo? Katong puldo sakto? Unyaw sige buhat dito. Ay, nakikaway man ako. Sukmag ko niya. Away mo? Gisukmag ka? Unya, karon. Kaaway mag mo. Unsay ni tabo? Nabunog ka? Awa ko. Ganit lang. Tanaw na ko. Wala malagi bunog na naon. Mulang. Wa kong bulog eh. Lihay man ko. Nakalihay ka? Oh, paglihay na ko. Kuya pan rito eh.
Yamata? Imong gikulatas pundo, nakuyapan? Hinungdan nga nakuyapan eh? Imong gikulata? Awa. Pero nakuyapan. Yun sa mga. Samot ang akop ang kulata, malaktatos kumo na ko. Oo, sa manilita mo, ngano nakuyapan man? Ngano nakuyapan? Ang nahitabo, Oo. birahan ko niya. Ano niya? Lihay ko. Oo. Paglihay na ko, sailo siya. Sailo? Pag sailo niya, Okay. dito siya naparok sa ligi, sa ilang tindahang maita, napakong antang, kuyapan. Kabuanga ko. Lihay man ko. Dito siya dito naparok ang antang sa ligi, kuyapan lagi. Buanga sa? O niya, nakuyapan maka. Niya, kinsa may nagtabang? Ikaw na siya nagtabang ano ya? Kami sa maita. O unya, sa dihang naulian na, gatiban sa maita. Oh, sa? Si Maita mo'y nagatiman ka niya? Siya lagi si maita. Mo'y nagatiman niya. Yung matragod. Kung saan? Uyab na silang puldo? Nagkasinabot na sila? Mao ba? Ambot lang ka. Basin. Maudi ay. Mga maluipon. Banyaga. Ha? Kinsa? Si Maita. Iya kong giloiban. O Maita. Nganong gibuhat mo kini. Ngano man. Lampingasan ka. Nga sa ato pa. May relasyon mo, Maita. Ha? Mo ba? Bakul? May relasyon ka mo? O ba ito? May relasyon na kami. Ano? Tinuod ka, Bakul? Ngano? Dili ka mo to. Ay, di ko makatoy. Kung mo na. Dili ko ikapugson sa pagto. Karon dayon. Adtuon ako si Maita. Oo, sabi ba ito? Basta adtuon ko. Pakit-on ka. Na! O sabi mo ipakita, ha? Pakit-on ka. Unsaon ako si Maita. Okay. Tana. Kaliyot. Saman. Ikaw mo'y daning akong balde. Bibi, ako na. Hurot ng isda mo. Hurot na. Sila man na si Pakol ug Intoy ang nagpaduong diri? Maita? Darling? Ha? Sir Poldo, uy. Nganong nag-darling man in taon ka na ako, sir? Ganahan lang ko. Sir, basin bayag lainan sa pagsabot sa uban kung makadungog sila nga, tawgon ko ni mo, darling. Uy, magbuot na ako. Sir, uy. Lami kayo ang imong manok Bisaya. Gikan daytos dumanhon. O, sir. Lami kaayo. Boy, no? Niya nga kong bayad. Pilatanan. 300 ra, sir. Himuon na kong 1,000. Imo na ang sukli. Ay, ayaw eh. Ayaw lang, sir. Ako ka nagkagustuhan. Huwag tuod ay. May proposal ko. Proposal? Unsa ka na, sir, ha? Padakon ta kining imong tindahan. Unsa, sir? Paninduton ta ning imong kananan. Ipa-renovate ta kini. Padakon ta ni. Butangan yun nato ni ugngan. Maitas Bisayang manok. Hala, uy. Pasikaton ta ning imong kananan. Ikaw ang mag-manage. Unya? Unsa may katugbang? Tunga tas ginansya. Simple. Ha? Mao ba? Tunga sa limpyo sa ginansya. Aw para ganahan ka. Kay di sa dalim nga ikaw ang mag-manage. Mangayo ra ko og 20% sa net income. Unsa? Laos ta? Tuan, mihunong ta dirikod. Murag seryoso mo kayo lang ipagsultihan. Di ko gusto makabaldan nila ba Intoy. Sam kayo niya. Di naman sadyaan. Uyab ba ka mo, Maita? Tagaan na ko sila higayon. Unsa?
Oh, 200. Wow! Ay, 200. Itampos doon na. Pati kayo. Sige na doon. Diyaran tako. Duwa na yun. Para malingaw ka. O ba? Ipis, Mitre. Palit na mo para makainom na ta. Kay uhaw ka ayo da. Ano ba? Pulang na to. Palita. With ice. Ngayon kay, diuhaw na si Donna. Pagdali, oy, kadugay. Dool ta nila, mag-inom ta. Nya, tampuhay ta. Imo sa grande, nya ako po. Bayin to'y, sorry lang yun kayo. Di lang yun kuminom, bay. Ano kung kayong kwartang ipalit ako anang beer, bay? Para nis pag-eskwela sa akong mga anak, bay, taon. Noon sa mga taon na yun. Iyan pa ta. Wala no. Anak ng yapon. Way lingaw-lingaw ng kinabuhi mo. Lisod kayong pangitaw ng kwarta ron bago na uhuna, bay. Ito'y, para ni sa may kaugmaon sa akong mga anak. Ninyo kanunay ang matagsumpay ning sugilanon. Ayay, mapriso ko! Tagsulat og direktor, Cebu City Councilor Francis Iliaga Ginhawa Delfinis Pares, spinner Randy Tayad, audio editor Jeffrey Gabonada, soundband Aldwin Nacorda. Dalit ka ninyo sa RMN Drama. Ug mo to ka listeners ang unang part sa ayay mapriso ka nga drama, no? Daghan man nag-request ani, no, sa una. Natabunan ang mga comment pero gi-request yun nga ibalik kay balo naman mo nga dito taga-sugod sa John Kent ano taon niya. Dito man ta na suspended, so diri na to i-continue. So nahog ning laptop hinon diri dapita kay ang sinugdanan pila to ka episode dito ta sa kuan sa John Kit Anuta, no? So ag diri nga John Radio na laptop. So karon napaminaw na nyo ang part 1, no? So atang-atangi na po nyo ang part 2, no? So basin panikamutan to nga masunod dayon ugma pohon. Kaya kumana na ma-reveal na po sa kagabion man, no? So okay, thank you so much for watching. Ug advance Merry Christmas na tong tanan. Dili sa ko mag-shout out, no? Advance Merry Christmas na tong tanan, no? Kaya happy na yun, no? Okay.